Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo! Brigada Live Report. Okay, Atty. Jorel o Brigada Tantan, lahat na diri sa siyudad sa Lapu-Lapu din atong gisubay ang update sa katungtong kipusil nga si Aning Grace Sinisa, naana sa kapulisan ang gunman. Ang nag-hire sa gunman. Samtang katong nag-drive sa motorsiklo, so ang ato ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahumchan ni surrender. So alam sa dugang detalye atong hinabion ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office na si Police Lieutenant Colonel Christian B. Torres. Ya karon nato ni atong mahinabi. Sige ka na be. Nasi Police Akane. Colonel, good morning Colonel. Yes, sir. Mayong buntag sa mga listeners of yours. Unas tanan, Colonel, magpasalamat gimini mo kay wa magilmilaing mapangutan na gawas nimo, Colonel, kay ikaw may tigpamama regarding bitaw aning pagkasikop ng mga suspect aning pagpatay aning ni Sir Chris Sinisa, no? Giunsa man ninyo pagkaibaw ani Colonel nga mao ni sila mga suspect? Yes, attorney. This atong January 9, attorney, kaning gunman o kaning nag-hire sa gunman, naani sila nadakpan ni siya nato. Prior silang gaygold sa involvement nila. Pero atong mga panahon na nag-conduct kami o hot pursuit sa mga suspect, kay gunman niya mong itlantaw ng mga suspect. Nanani mga pangana. Okay. Pero considering dili na to ma-invoke ang hot pursuit doctrine sa prosecutor side, dili na sad sila mudawat kung atong kuan ang hot pursuit. Okay, mausay ako na ibutngan, Colonel, nga taod-taod naman mga simana kapin or pila na nag-adlaw ang nilabay. Mao to nahibong kung anong gidakop unsay basis. So di man gyud ni masud og hot pursuit. So dinakpa na ini silang daan sa wa pa mo kay bawon sila day ang kuan ani. Mga mastermind. Yes, attorney. Natay info man doon na dawat na kaning mga tawana involved sa siya drugs. And sila sa kaning usa is may armas na gidala-dala. Which is karon ang armas. Mao na ang ilang violation ang kaning negotiate o gunman is nakuha ni siya armas which is atong i-cross-match sa mga ebidensya nga nakuha na to during sa murder case. Kay nito sila nga kaning armas nga nakuha sa iya karon is mao ning armas nga gigamit sa pagpatay sa Sinisa. Okay. Wala kaning nangatag siya drugs. Kano sa ganito nahitabo tong pagpatay kang Sir Chris Sinisa, Colonel? January 2 to siya, sir, tagabi. January 2, nadakpan ninyo sila January 9, ha? January 9, I see. So, kanus amog yun mo na kaibaw aning sila di ay? Nanami kuha na to, sir, info, usa ni sila sa mga suspect na to. Then, well, kato, na nasa itong custody, then, ang katusang January 9, surrender sa dangusa nila, so ni Mayor, dito na siya ni-confess. Then after, nakadaon ning duha nga ni-confess na ang kaning nag-drive sa motor, nihatag na sa sila extrajudicial confession sa tuwa gahapon. So ang usa ni mao ning mastermind, Colonel, ang usa mo gunman. At tawag lang siya accessory gyapon kay murag ni-mediate sa man siya sa from the mastermind kaning kaning nakuha armas. Mao ni siya ni-hire sa mga gunman na usa nag-grab sa motor. Okay, pero natay duha ka mastermind. At large pa karon. Okay. So, wa pa madakpi ni mga mastermind. Pero, nanamoy information o kinsa ni sila? Sa attorney, nanatay mga pangan. By next week, after ma-prepare na to tanan document, to include sa results, laboratory results of time lab, as early as possible, by next week, ma-file na to ang regular filing sa case ng murder, na matumbok na to ang mastermind. So, appeal na ni mastermind nga posibleng by virtue of warrant of arrest na lang ni sila dakpon, o niya? Yes, mo na lang natong buhaton. Ay, pero makasabot ra sad mig, di lang sagid ninyo ipaibaw mga pangan, kay basig ang mastermind ani ron, karon pa lang, basig mo batsi na daan. Yes, ito ni, manatong gi-monitor karon, o katong duha na to kampanya sa napagyaton to area. Sir, Colonel, kaning mga suspect ba, taga Lapu-Lapu ra ni sila nag-base?
Yes, attorney. Sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, Ah, sa gid, no? Anyway, gid, unsa may na-establishar ninyong motibo ani Kernel sa pagpatay? Yes, bisa ila ang extrajudicial confession, katong rider o ang gunman ay igor gid sila gi-hire. Ang nakahatag gid og bisalin nato ang katong gisugo sa mastermind para sa pagpatay. So dito sa extrajudicial confession is nakita nato nga tungod jud sa buhay-buhay. Ay, buhay-buhay. Yes, merkado. Bali naligsan gyud, naligsan. An increase ang mga Nawagtangag buhay-buhay. I see. Unsa ni Muslim ni or mga Christian Muslim traders? Dili lang sa nako i-divulge. Sige, at least nailhanan ninyo diya, Kernel. So by next week, inyo nang hingpit iduso ang mga kaso, ang tuloan nakakustodiya na ninyo for other offenses pod. Yes, yes. Ang katong ni execute, ang katong driver nga ni confess, inyo na lang pong gitanggong, kay ni kumpisal naman lang to. Wala man siya violation sa pagkakaroon. Na siya sa protective custody sa ato ang mayor. Okay. So ni-submit siya dito nga at least under custody na lang sa kunin mo, Mayor, mintras tantong pailanan pa kong kaso. Yes, tingnan ang may kabot. Sige, at least na sulbad na ni mafaila na unya ni, Mafaila masulbad na na kini, ni. mailhan na gyud ni, mahibawaan tanig kinsa ni mga ipatay diha sa sinaligan intaw sa atong mayor diha sa merkado, Kernel. Salamat kay Kernel sa imo ang mga information pod nga gihatag in line or in relation aning paghitabo diha sa Lapu-Lapu, Kernel. Yes, sir. Sige, Brigada Alan. Okay, arita sa ilang preparation, attorney. Kasi sila ikipahigayon nga sa dito katinod set drill ba ninyo gibuhat? Simultaneous exercise ni namo with regards of na mga bombing incident or bomb out anang karon natong gibuhat karon mga nata diri sa plaza. Nata itong mga simultaneous exercise kani. Pero wa pod tay nadawat nga mga threat as to bombing threat, Kernel. Sa ato ni sa ato ang intel na report ng mga nahipos intel fusion sa mga intel community sa Lapu-Lapu, wala man tay na threat. Pero do kaya po ning regularly exercise ma-remind na itong mga personnel unsay possible buhaton na to simbako nay may tabo. Noon, at least ready kanunay atong mga kapulisan diya sa Lapu-Lapu just in case. Yes. Okay, sige. Kernel Lim, daghang salamat. May buntag nimo, Kernel. Bahay na rin sa Sinulog. Sa Sinulog. Naturi, Kernel Lim na may no ng atong director. Kernel Torres, salamat kay Kernel. Lieutenant Colonel Christian Torres. Okay, Brigada Attorney Jurel o Brigada Tantan, live sa gikan sa diri no sa lighthouse area na gipagayon ang drill din atong na hatagan gyud ang katinawan atong mga suking tig paminawan ug unsa nagay-update no sa suspect na naman sa kumisan ato naning atgan ang pag-file. So gikan diri sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ako si Brigada Alan Tagawan in the heart of changing lives sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Tira, Brigada!